Mga higala, mayong gabi sa inyong tanan di ano, sa mga naminaw. Mayong gabi di sa tanan no. Mga higala kay Domingo man ron. Wala pud may trabaho mga higala. Kay naamang ko'y dalang gamayng Biblia diri mga higala. Kini mga higala, gamayng Biblia ang dala nako gikan sa probinsya sa Zamboanga. Pag uli na ako, pagbalik na ko diri sa Manila mga higala, dala na ko ning niyang Biblia mga higala no. Wala na ko ni biyay mga higala, ako ning sulod sa akong bag. Dayon sa mga kailan ako da sa una nga ug sa to ako ang mga binuhatan, at least mga higala nga bugoy-bugoy man ta sa una, at least kini nga pamaagi nga higala, kini nga pamaagi nga Biblia napugoy nakatunan mga higala nga hinay-hinay nga akong giwala ako ang mga buhat nga dili mayo. O karon mga higala, napugoy gamay nga ipadungog sa inyo ha, basin di ay nga maayo pud ni sa inyo ang pagdungog o makaayo pud ni sa inyo ha mga higala no. Sa mga naay mga gikinahanglan dia mga higala, unsa man yung gikinahanglan, ay lang gid mo kalimot sa ato ang gamahan ng amahan nga si Kristo, o salig kamo kaniya, makabot ninyo mga higala o unsa man galing na inyong mga gipangayo, basta kay tinud-anay lang gid mo nga mosalig kaniya mga higala. Og nakoy gamay nga mensahe higala nga ipaabot o ipadungog kaninyo, og mao kini mga higala no. Og andam ka mo mamati, pamatiha lang ninyo mga higala. Aniya sa Pilipos 4 versikulo 6, mao kini mga higala no. Bisan tuod nga wala ko kayo masayod sa tanan aning mga higala, at least bisan gamay mga higala napugoy mga nakatunan diri mga higala no. Napugoy nakatunan nga gamay diri sa Biblia. Diri ko na diri ni humok akong kasing-kasing mga higala no, sa dihang gahi kay ato kasing-kasing at una-una, at least napahumok ani mga higala nga pinaagi ani akong gidalang mensahe o kining niyang libro nga akong gidala-dala mga higala. Aniya mga higala no, akong ipadungog kaninyo mga higala sa Pilipos 4 versikulo 6 hantod sa 7 mga higala. Aniya mga higala: ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kundili pangayoa sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. Mga higala, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kundili pangayoa sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. Ug sa site mga higala: ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo, manalipod sa inyong kasing-kasing ug huna-huna diha sa inyong pagkahiusa kang Hesukristo. Mga higala, kini nga mensahe mga higala og nakadungog manggaling mo, og namoy mga gamayng libro nga sama niini. Hinahinaya lang po ninyo og abri dia mga higala og makita manggaling ninyo ni. Napay daghan ri mga higala, pero dili na pud nako ipakuan sa inyo ano. Ako gabasa-basa po ni mga higala no, sa mga mensahe sa Ginoo nga sinulat man ni sa tao kani nga mensahe. Pero ang tao nga nagsulat ani mga higala, dili po siguro basta-basta mga higala no. Siya siguro ang
giyahan sa Ginoo nga muhimo sa ingon ani nga mensahe, musulat sa ingon ani nga mensahe para sa tao nga makabaton og makakat-on og maayong mga panguna-una og makabuhat og unsa man nga maayo nga buhat mga higala. Og mao ra to mga higala, daghang salamat sa inyong tanan diha og maayong gabi no.